Away na ta. Ang kabuya eh. Yan sa man, kaya pa mo. Saan ka naman mura po? Tukot anay. Tapos bawas mo na. Sitag sakay. Pahuway naman siya rin. Kita na sa idoot. Da, ano din si Papa sige lagi nagduot lagi sa motor. Pa, nausa din mo motor. Naguba. Ikapoy nagdinagan. Tali, ulit tas balay na. Kay maayog, tabangan ko ni mong ayo, ane. Yes. Ha? Ta. Ano man yung motora? Ning kalit naman ni Kapaw. Ay, may maayo ay. Iyuhon. May bawaan nun sa sakit, ane. Ako kislay. Give your meat a good old rub, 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 rub. Yeah, boy, oh, man. Ano na yung mahiwagang kislay? Ayaw. Sa panigal sa sakit niyo. Nice. Ako sanita na ako. Rige! Rige! Kabangi ko diribig. Ako kistiran. Ato ka. Kistiran mo to ni. Guniti sa ninto mo ikaw. Guniti ninto mo eh. Kani? Saan ka tumuya yung gawiran? Ano sa taon na tumoy? Tumoy sa wire ba? Kani oh! O ka na. Mumura ha. Guniti sa ha. Pwede na kang nangangaandal pa? Gihapon mo andang. Dapat mga anak ni Kuwaon. Asan ba ka? Dira balay. Waon ng bata. Oh, nakikita lang sa grigi pa ay. Ano ay? Saan mo na? Puro, aron kuslitan. Ha?